Gipanggaid na ang mga barko nga mobiyahe paingon sa mga lugar diin giisa na ang storm warning signal. Pipila sa mga pasahero naguol kung asa sila temporaryong moistar. Ani ang report ni Nico Sereno. Sugod kaganihang buntag gisuspenso na ang biyahe sa mga barko paingon sa Eastern Visayas. Sama niining sa usa ka fast craft company nga nakabase sa Pier 1. Suspendido ang ilang biyahe Cebu City padung Ormoc City ug Palumpon sa Leyte ug padung sa Maasin City sa Southern Leyte. Matud sa pasahero nga si Gemma Rombines, diha naunta sila sa pre-departure area para sa alasay sa buntag nga biyahe. Layo-layo pa ang iyang gigikanan sa Negros Oriental, miari sa Sugbo aron makalarga padung sa Leyte. Magulat ako kanusang. Karang pauli bayawan pa biya ko. Oo, pati layuan pa. Di po takabasol kay panahon man. Samtang kini usa ka pamilyahan, doon na nauntay ticket sa barko sa alas 11 nga biyahe. Pauli-unta sila sa Mahaplag, Leyte, agi sa Ormoc City. Ambot lagi sir, ugasa may karon kay layo naman po mo balik mi sa Asturias. Baabo, ambot lang kahani kay wa may kasabot kung sa update o kanas makalarga. Matud sa Coast Guard District Central Visayas, mipagawas nagtagsa-tagsang bulletin kabahin sa cancellation ang ilang mga units. Kansilado ang biyahe sa barko nga gikan ug padung sa mga lugar nga dunay storm signal. Sa ilang Maritime Safety Advisory hangtod karong udto, moabot na sa 34 ka mga barko ang apektado. Kapin sa 200 ka mga pasahero, 7 ka mga motor bangka, ug 215 ka mga rolling cargos. Gipahimangnuan usab nila ang mga motor bangka ug gamayng fishing vessels nga dili mulawig. Samtang sa advisory sa Cebu Ports Authority o CPA, giawhag nila ang mga pasahero sa mga kansiladong biyahe nga dili una mulahos sa pantalan ug mubalik na lang sa mga Pinoy-anan samtang naghuwat nga makabiyahe. Gidili sa CPA ang pag-istar sa mga stranded sa palibot sa pantalan tungod kay posibleng muhapak ang kusog nga hangin ug bawd. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.